Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. We are back again, guys. Today's video is Gagawa kami ng panibago. Ho! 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 Guwapa lagi na ba? Ano ba yun? So, today's video is samoko lang ko siya. Kay love daw ko niya. Oh my God! A few moments later. Ano siyang pinagwapa sa tanan? Wow! Ano siya kagwapa? Ano siya kagwapa? Guys, nato Ilog tubig. Ayun na. Ayun yun. Saan kayo pag ilog tubig do? Wala na eh. Bakit wala na? Wala na, kala naman siya. Sa manalam. Yan na siya kabutan. Katimado. Dugi kayo. Oh. Sundugan ka? Oh, isang klase yung sundog. Kanang kabalo mga bu. Wow! Unsa man na oy. Ano mga bumang kakulay kabo? Oh, sige na. Guys, ganyan siya mga bu. Kasi pagkabugtubig lang. Kani lang? Oh, kana lang. Kaya na isunod to. Nga, siya kakusgan guys. Kana lang yung anohon. Oh, mara na siya. Kani na ikampun nga? Ha? Kani na ikabuan? No, uy. Oh, sige po. Nga siya, pagwapa, bugot, Ngit-ngit kayo. Sabot, ana. Bugot, daw na rin ba? Kung gusto mag-maid, kontaka lang ninyo siya. Kay mas ayos to siya kung nahimong maid ninyo. Okay. Ngayon siya So kung di mo kabalo maghugas, nga lang step. Lanaonin mo Sabon. sabon tapos kung basig gitapon lang ka gikan kag kuan computer gikan kag ML ako gasot palag sa taon na loy pag kaya tong mama loy yan wala. Ngayon mahimong ginikanan sa sobra niya kabutan pati pati iro o gasan. Labasan pag strong sa relationship. Wow! Ha? Gusto dyan. Ayan siya guys. Ba, gusto mo ano maghugas mo? Alam, dapat mo ba siya dapat pighugas habang gas ka. Na-explain ka, sige go. Mag-strong ang relationship. Dapat, yes guys, background. Sige, okay lang na. Go. Okay. Para mag-strong yung relationship, dapat kuan kanang ganit. Tugan na lang. Dapat magsinabtanay. Yeah. Tapos, isa pa ba? Isa pa lang. Ano? Dili magkuan. Dili magtago-tago. Ay, daghan nga dapat sa tago-tago. Wala na itago. Sa tago-tago. Wala mo kung itago. Kana maglihim-lihim.
My gosh, daghan na nga daot na na. Ala, gano'n, isa na yun. Daghan na nga bulag na. Isa na yun. Isa na yun. Basta. Alo! Uy, ano lang man. Ay, no? ano lang. Tapos, labaw sa tanan, para mag-strong yung relationship, dapat si Lord yun ang center. Mo na siya ang sakto. Yes! That's it! So, daog na ka. Oh, daog na. Gano'ng daog man ka? Daog na ko. Kaya gidaog naman diya. Isa siya. Kinsa? Ano mo, Jesus? Anong hawad man kayo ka manghugas? Kaya gitugan ko. Isa ito do. Mama! Diba kung love ni mong isa ka person kay tell him the truth. Wow! And I will tell him the truth para siya ma-in love sa ako. So, okay. Gusto ko matugan sa tinood. Nakakapa ko. Thank you. Slow man mag-ilog ka eh. Love. Oh, I love you. I hate you. Hate na ko niya guys, so muli na ko kay igor ako niya gipahakot og tubig. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. They're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Actually guys, mo nang niya doon sa dali. Manang ko yun. Para maghakot og tubig. Wala pa kayo siya, no? Butaan kili siya. Kabalo siya muluto. Biyahin niyo ako. Kabalo siya mulungag. Siyempre. Kabalo siya magmahal. Kabalo siya maglutog kanon. Pero pagod lang. Dili na pagod lang. Dili. So, yo guys. Bawal ang magalit. Bawal ang magalit. Sino sa ko? I love you, love. I hate you. I love you, love. I hate you. Sure. I love you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ihanak ko niya kamahal. So, I love you so much. Mawala to guys. And I hope you understand the video. Kaya wala din na subtitle ng video. But I hope you subscribe, like, and share. And click the notification bell para like updates sa bago